Anya laki din! Ay naman ang Marina. Una yan ang nakakaasi ti panagbiag me. Ha? Apay, anyat na pasama. Mabaling ka di apastra kanak pa'y di tabalayo manang. Maulawak ngamin. Ay kat umunag ka ang tugaw ka. Ay nagyamanak manang Marina. Talaga maulawak. Apay ayang amin, anyat na pasama. Ay, pero may manang, Jackson ka ba ti mapaspasama kiti biyag ko? Ay kat ibagam barang makatulong Ay, maulawak san, gapoy tinakaro abisin ko manang. Anya? Kayat mo di tinapay? Ada na ba ti mi apandisal itay agsapa? Ay, wala naman ang naisutyada. Mabitla ang tenak mangala. Adda pala man nyo di tamanang. Numabalin pala man ang matan Ay ada peanut butter. Kayat mo? Kayat ko manang. Mabitlaan. Dita ka pa'y lang. Ay manang, adda kape Mabalin apasurutan matan iti kape. Di adda coffee mate na Mabisi na ka talaga. Sagsagana kiti balon ko ama pa ni taltalon bakit? Ato teramidak itay jaygat. Ada pa'y tinabati apandisal. Adakit di ani amor dita. Agsang sangit. Mabisin ka no? Anya, umay na pa isangit ken katibisin na. Di kalata ka di agtagtagarin. Nasken atulungan tayo dagiti agkasapulan. Anya nga agkasapulan, kat matidamot kat agtrabaho nga agasawa. Ayanan nga, jay kape kan asukar. Di mo kunaan ang makikapipay. Ala, yawat mo jay coffee mate. Nagbisyon day ta karubam. Sige, agisagana kan iti balon mo, tamapan ko itad kini amor da iti pandisal kan kape na. Isumat la marmarwam da kita. Taddakalata mga asi katakwata. Ay, solve manen ti pambigat ko manang Marina. Agyaman na ka. Solve manin ngam kasanuay mo at dagiti anak mo. Mapanda ka da lolo kun lola da wano antida. Ado di tati pakipangananda. Nilakay mo nga'y. Inawis dagiti kukumpare na di ta abagatan. Agpartida kano iti kalding. Iyawidan naktulatan Kat, kasanungay ti agmalam mo. Kayat mo, taagi katak iti uban mo manang. Tangdanan naklatan 5 pisos ti may nga uban. Ay kat, daytoy a kinaalo ti uban ko. Kurang to'y sa nga gasot a kwartak apang tangdan ko kan ka. Aywan anya. Nangina unay di 5 piso. Narigat met ngamin ti agparot iti uban. Nang runa no babasit da nga uban. Ay na, ingkalag kita di tanti sa bali nga obraan. Anya ngay taramidak manang. Makitangdan ka makilaba. Agkatulong, aglako, nagano. Anya mo't agkatulungan. Anya laangan nga iti maibaгаdag iti kaaruba kanya. Narigat ti biyag ita. Saan ka nga agpilpili, amor? Aglako-lako. Mayatak iti dayta. Ngam kasapulan mo ti pagpuunan. Awan mo ti kwarta. Kat mangipamuspusan kamutan Ay, adon sa mo ti am-am mong ijay munisipyo manang. Tulungan nakman nga umasidag. Wana, mabalin ko akong takan jay may sa agayam ko. Ngagtrab-trabaho ijay munisipyo. Matulungan na ka. Ay nagyaman nakmanang Marina. Sika talaga ti hulog ng langit kanya. Umay ka kumay taltalon bakit? Taw may nagtulungan nga agdalo si Tiruot. Ada pa panan may itakin ni amor. Agpatpatulong ngamin. Amapan ko kadwaan ije munisipyo. Apay, di naabuti mo pan ngagmay may saya. Mabain mo't
Si kamot lang ti asit kanan. Kat no nagado ti kabagyan na dayay. At apay principal iti skwilahan nganti na. Maudin da ito'y apan ang tulong ko kankwana. Umay kantong tulungan, iti taltalon inton bigat. Di mo nga minruaman da kita tatao. Apeng agsuksukat ka, amor. Mapan kami ijay munisipyo. Agpatulong kami ijay. Tapno ikandak iti pagpuunak ngaglako-lako. Ngay, kami, kunamay. Asino ti kaduam amapan? Ni Manang Marina. Nagdanto maalam akwarta. Ikandak to ah. Apay ko mga ikan ka ngay. Ay kit pang inom kumita. Day tala ti amom, bisyo. Di ka lang maumuma. Anya laki din na ya. Basit lang ba't daw dawatag king ka? Jack pa'y naigaman di kwarta, dumawdawat kan. Sige, inakon. Agur-ura yan ni Manang Marina ijerwa. Pare, sa dino ti papanang? Kat itataltalon ko pare. Nagpudot ti panaway. Ngumisit ka ti kasto na ya, pare. Katsigod mata nagnisita. Nasken nga gagatak pare. Tapno da may pakanit ti pamilya. No siya, kadaman niya bakit ko amang ipampamuspusan ti panagbiag me, pare. Mala, mapanakon pare. Sige pare. Agmalmalamak amatorog dito indayon dito isirok ti kayo. Nagparir ki din na yan dito. Anyangay ti ko nagyagayim mo amadam ije munisipyo Manang Marina. Subliam to kano inton Martes de kwartam. Tai proseso dapay. Kasta ka di Manang? Ay na, adan pagpunak. Naskan nga usaram dayjay iti umno apakausaran na. Una, ay thank you at talaga Manang, tatinulungan na. Agkakaruba tayo nga rod. Hindi, naskan lang agtitinulong tayo. Imbag ka pa'y asaan ko akabagyan, tamatulungan na. Ngam dagiti kakabagyak amis mo, didak pa'y pulos matulungan. Aya, abay ngay. Jay antik a principal, kunamlan asino, naglastog, gaputa principal. Amangan mat ngamin, noawan ka nagpatulong kan kuana. Namin anon nga masidagak kan kwa na, Manang. Ngam talaga nga imot day jay nga antik. Ay, jak kayat ti ugali na, nagalas. Bakit? Nabasa mo dyan surat ang nagapoy ti skwilahan ni John? Wan, at dagaya man ang PTA meeting inton bigat. Jak makapan. Siya kun ati mapan. Panag-aala ka nung kami ni tigrid dagiti estudyante. Wan, siya kun ati mapan tawan mo't laang ti aramidak inton bigat. Gumatang kayong itilako ka merienda. Ah, nililini. Ni amursa mo't na tagsursur-sur iti merienda. Merienda. Ay, wana, isumot nga agpaiso. Agoray ka man taayabak. Amor! Gumatangak man! Ay mo naman ang sikat ti buena mano. Ay, swerte nga buena mano. Ah, Talaga gayam nga aglaklako kan. Un amanang, kat isumot ti tungtungan mi ijay madam nga amamom ijay munisipyo. Ala, taagpili iti gatangak. Naimbag mo, tanakaumay ka iti impayam ni a PTA meeting, Marina. Owan, madam.
Mapanmunto ka sa rita di advisor di anak mo inton madamdama. Uwan, madam. Damagak la kuma, madam. Nupod no akaanakan nyo ni Amor. Wan, ka nakakamis mo ni Amor. Anya ay ibagbaga-anakan ka. Awan matkit ni, madam. Ibagbaga na siguro ang naimot ha kanya. Naungat, adi na amo ti kabagyan na. Kasano nga moyo, madam? Ay nakasta na day chay akanaka. Saanan amabilang no namin anon at tinulungak. Ngamsyak matlat at tidakas. Anya laki din dayday akabagyanan? Damag ko at tila pagdawdawatan na ititulong. Sursuran na amin nakaaruba. Uray siguro si ka, nagpatulong ka. Uwan, madam. Kaarubak mo't ngamin, iso at tinulungak Ay na, di murwa mo natultulungan. Tano na ala na amin ang akay kayat nakan ka. Si kanton tidakas. Kat tidakas na, apaan na kantupay. Anya? Kasta ti aramid jay ka nakak. Imbes ko mga agyaman ta tinulungak, saan? Siyak pa'y kit din tinapan na. Ay, una yan. Makapa-stress mo't tanday ta adanggan, madam? Isungagan anad kakin ni Amor akaanaka. Ay nalakay, ado tinaglakwak. Ay no, nagmayatin day tada magbagay. Good news Naipaibos ko jay lako. Ay no, naglingagla ko ni bakit ko Swerte gayam taglako-lako. Kahit, ayan na nga dyan naglakwang. Adda dito'y bulsak Ay kating nga ro din agumatang itilitso na sila inta. Na, apay alitsyon, kat igatang kuntumanin dayto'y itilako. Ay, santa pa'y nakaramraman itilitson bakit? Sa nga pulo na tawin tinapalabas. Ayun niya. Ang kasanungay di ilakok inton bigan. Ay, makaamon ni Batman. Basta makasida tayo ita, tilitson manaw. Wen, inak gumatang. Dua, tika-tangam. Nagadun ngay. Ay, kitwan sagay sata. Dagiti ngay ubeng, anya ti sidaan da. Madada ka da inang kentatang mo. Manganda ni Jay. Ingkan, tani, mabisina ko. Wen, inakong. Tumakder ka ditan nalpas ka lang aruden anangan. Ay, napsugang mo ta permi Yaksa mo't makatakderay. Ay na. Kaslakan tumo ngamin nabisbisinan. Ay na. Agasam man takinan mo amin jay buo alitsyon manok. Pati tulang kinaringkem mo. Ay, itak lang nga manakasida itilitson. Ita, saan kan ang makatakder? Ay, di na mampilitin na tumakder. Kaya't mo, tatulungan ka. Apay, ay nga minapatakderan na. Ngamin, mas paken day tanagtugawam. Anya? Dimagsan ka ni tikastonay. Ay, katulungan na nga ro din na nga tumakder. Tilanto mo ngamin aramidam. Ay na. O sige, agkapot ka dito abaga. Ay na. Ay, nagsakitan dito mong kwa tumakder ay Ay sus! Mas paken to'y nagtugawam. Saan ka mabagkag? Ay na. Anay ko. Kunakun kat anas pa. Ay, basol mo na day. Na, di nakman pabasulan akasta. Apay nga minta pinagsinanak iti buwalitso na ya. Basol mo! Lakay, agap-apang mo't da Amor kanti asawa na. Uwan bakit? At dapat nangagkuan na black. Ne, adamot ti umay nga ambulansya, lakay. Ayun. Ni, anya taramidan da kita. O sino tilugan da itambulansya? Ay.
At dansa kat madi mapaspasamak ah. Ha? Bakit? Inambulansya dati kumparek. Ne, apay nga ingat ah. Inaktulungan bakit? Ala, lakay darasam. Ay, lakay ko aya. Sapay ko matasan ka payamat matay. Saan ka na madanagan, Mari? Tanailugan minit ambulansya ni pare. Agasan da ni hospital. Ay, nakaraw-rawat kan to mga may salbag ka. Ha? Ipukkaw mo pa ilang matayta. Kat na hospital lang garudin lakay mo. Punuman, kinan na jay buong alitsyon manaw. Jay kadakkalan na manaw. Denggan da kita karuba na itang ibang bagamare. Iso siguro asaan na makaangas. Ta ultimo tulang kat kinarumkam na. Kita am ti kinarawan na. Di man lang imbat dyan nagititarakan nyo apo sa kanaso, Mare. Saan nga road takas la nabisbisinan? Kinan namin. Oh, nadyayan, Mare. Napanan dyan ambulansya. Abay, saan ka sumurot? Ayaw na niya. Urayan da! Unay mo't tanti kastoy nga ugali ti tao lakay. Ha? Tabay bakit? Ibagbagakit di kano ni Amor di takan kantina. Abasol ko no apay anaispalan ni lakay na. Basol mo. Apay kumabasol mo. Saan kano ang nagkapo iti pusok di pa ng tulong ko kunkwana? Nini, nagmadin apanunot ti kasta. Pudno, di imbaga ti antina kanyak. Siyak ti mang tulong, siyak pa'y ti dakas. Mila, di mo lang ko matinultulunganan. Ay talaga asaanan. Takas lakay at nakpay nga apaan itan. Abay, basol mo kit din. Anaispalan niya asawa na. Gapitik kinarawit na. Sigun kadagiti doktor na ispalan kano nila kay ko ante. Jay kadakkelan ato lang tinaisengat ijay karabukob na. Ay na kinarawat na dayta. Nagkunangamin akanan na amin. Kasla na bisbisinan. Dandanin natay nila kay ko ante. Gaputawan disiplina na. Dayta na pasamakin nila kay mo. Tilamanan pampabasulam. Tilamanan ingkapapaan. Ante, Ipakat mo manen ti madi nga ugalim. Awanen ti mayat at tumulungkan ka. No kasta ka laeng Amor. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.